Sama dia sing kung ampo. Kaya na? Katawa din may ganyan. Uy, lagbot agang sipon. May kamit ka? Yang kita yang dengar ampo. Gabul-gul sa mata. Galak mo to kan mata kan ko. Nay, kaya gawa ng ba? Mga kabisaan. Kinukan sa kang Mura magkamay na Bisakan na na. Ay, bisakan. Mura magkamay na Sino na yung bisakan? Asa man ka? Dokumentaryo. Buang. Hi guys, good morning. Karon day guys, magluto ming nanay upuan. Inalang na pod guys. Si nanay nagluto na si Zagiza. Kay si Aliana sige pangado og hilaw oy. Kay kanilang yung inaalag og hilaw yung kani. Militan ning sudan kay militan yung mga hilaw oy. So din bakbon sa ni guys. Ito yung na English na anad mo. Diyan na nagawa sa mem. Mata na ta. Ang kagiso. Yan si nanay guys. Konpas nanay og sikra patura ng ija kay sa Liana sige pangasog utan. Kari among manok among sunuban ning among chicken. Mga gimilog sa luban. Sa nanay guys, busy po sa sijang kamunggay kay lawi mag-ija dia. Ngurus na kamunggay ang daga ra pag lima ra lagi kapaluan ay. Gamay na kanang maros ta. Jaga ko guys. Daday among kuan. Mo ni guys, way pagloib nga patula na mo dari na jud mi kanunay daghang kajong patula mo ni alaw uzong nanay. Day among sibuyas nga saka niya guys, saka bug sa mo ni aga banda ni tanom na sa likod kay nangamatay tong hanggitan mo des niagi. Jagaban po di panaket. Kudkod ako guys sa ahong lubi. Guys, ang kudkuron karon agahong lubi. Ja guys, lain man ko maghinala nga sanggi pakuan ang chicken ano ni lamasan gi kamasan og gamay ang asin handa ahad nga pakuan kay arong di maarong mawag ang hit ani guys nanay manok asang gikondaan kay arong maligpad ng ang hit mawag espiritus ang hit dana kaya ja guys, magkumani panakot. Sibuyas nga dahonan ang lamig sa dumot. Ja. Nasa 24 simba puspon. Sa kami 24 na. Ja si nanay guys, agitang luyain tao, linuto pang Sa daw lang. Kana ko si babaw na igad sir dito sa sobre. 24. matag kami na matag lamang tagad share na simbahan. Ay may pwede ko dari ate. Mani guys, ja ahos. Wala na nagsiga ba nang hanggi kuan diha. Mani guys at panakot. Pasang hiluan guys. Di kan panis among kuan. Hati sa bringa mo luto. Kapit at puno po ka na magluto. Kuntis mi na nagluto ron. Kuntis mi nanay kang nanay law o ya kuan. Kuntis mi nanay. Tapos ang ibis na paano? Tapos ang ibis mana? Mani guys, kuan sibuyas dahonon mani pampahumot sa niluto natin. Kuan. Singa na ni hinalang aran din higupay sa bawron kay uwan na pod. Kaya pinapag-uwan ng panahon na. Ano yung manisahan dahil? Meron na siga isa.
Yan na, gahang, gipakto ang manok kahananing. Kontaron ka nang may... Gara ka sa kagaling yung mantika, oh. Sa manok na siya. Hingga. Dita, guys. Atas kang gisa ron. Gisa ang tanah sa konja. Bawang. So, lagyan lang sa. Hingga. Luya. Kakaiba niyang ko na. Dagso niyang luya kay dabong. Ano sa hidak-dak. Hingga. Kani guys. Pawiran ni na akong daon sa sibuyas. Nani ayun. Nalang ang kagaling luto. Eto. Na guys, agad ni mga nig lasaw. Lasaw nga sunog. Asa na pabukawan guys. Unsag maluto na. Kanina yahang ibutang. Last na. Muna ni. Kanang ispiso na. Yan naman na rin probinsya guys. Na ispiso na ilagyaw. Unsa. Pagkamanda na, ibutang na tong daon sa sibuyas. Ta, mga una, nagman, kain na na. Mali ko nung kang nanay, kaya sibuyas te ko no, dapat na di ko nung ilunod na. Na, mali, daga ito sige lang, nahang mino. Ano mo, korupsyon nanay. Sibuyas te ko no, ganing, konday ko no, dapat ganina pag ilunod. Kanina pa man nagilunod ako luya og kuan. Damay din ko ni mga pilutong. Ha? Mga pilutong. Ano naman? Sakra. So, 10 minutes. 10 minutes na. So, 10 minutes. Sunog na na. Ha? Sunog. O, Fibra. Akang nanay, diara akang nanay niluto nila uy nga nay kamunggay, pakuntis mi nanay luto ro kinsay lami. Ramang kuan nilutan pero ahad sad guys ang suwa kani jeng ahang kuan. Nila uy. Ang manakang nanay naluto na gahalaw eh. Guys, kay na gamang suwa manare. Tay! Dali na kay maglatos ta. Lugay tawgen. Ako mga magsalita giluto magkaon. Ano guys. Amang suwa ni Lawoy. Og kuan. Kaso hinalang niya. Hinalang og si Ariston. Itlog. Ang sigaran. Lumabuhok na yung may sili dos. Namo takag sum na. Nay kay way sili. Butang sum nang kuan tatay kanang hinalang. Kung ginalang ate Ime. Pwede. Tesa. Kaya ko sa ginalang nay. Kan ko sa ginalang. Di ko talang nagsigaw. Aw, tagay sa gunod. Okay. Kaya ko gunod ate Ime. Kuara sa nanay gunod to. Ako rin kuha ka kang milita na. Wila ka daw. Ang kamatay. Cellphone ate Ime. Ang gamas sa tay. Hilak makatay. Hilak sa tay. Gibatig kami nga og kalaay sa tay. Kay mingaw lagi rong panahon daris among family house. Kay kamera. Ja guys, mingaw mi karon dani. Kay was ay sa diha. Kamera daring kuan. Pat lima rami dari mga ano guys panyod to. Kay si Angie ito aras pikas sa kuan sa dya marang itagaan. Arang kami ngaw kay kamera. Dya arapang kauwan. Basta tayo nga. Sige pangagha. Sagay ko gunod na. Sagay ko gunod na. Ada nung bakbang sana. Ada ra. Sige po na bakbang sa manay mo. Sa kuha na rin kuha na nay. Kay baka green kang imita na nay. Pilira da na sa kalkaha. Alabya teme. Hang ganun ta. Ana. Tagay ko guys, hindi man nagkaon na ha. Oo, dala ka Kanang- ng kasindi. Diarang kamagat kasi na naghihinuk-hinukan sa puno ag luto ni tatay. Parang nga namang pangatawa guys. Malingaw ka sa kamay guys. Bibo mi. Lang ko tawas na katawas na kan na si sekreto sa nanay niyo tayo ba? Oh, madir. Yung kaanit ko guys, hindi. Ano kaya ko na tawa ka kasi hindi ko Alabya teme. Hmm. Kanang sa mulig ang ano sa mulig ang mama ate. Ito na. Hindi ka kumatay ka makan kasi hindi.
Bukan. Kiwas Ba't na? Nakasabot sa tayo sa kansando kayo nanay. Do, hindi mo gusto ginagawa nga na lang. Diba sa lagi kayo? Iniring sa ginanang sila mga nang bugnaw. Huwag na tayo libutang nay. Di init. Okay, hindi yung lalim na. Pagkatim eh. Pinangkagakanta na tatay. Gamay na Pinangkagakan gusto. nanay. Tay, Gamay na hutang ba? Hanggang ito nakabisakan. Binukinukan sa kang... Binukinukan sa kang... Mura magkamay rin. Mura magkamay rin Bisakan na ang sinanaw. Ay, bisakan! Mura magkamay rin na Sinanay mong bisakan? Asa man ka? Dokumentaryo. Buta lang dyan ibutang tay. Diyan na kakusara. Tapos suwa. Damay ko doon Nasa nay. mo na. Damay ko doon. Sa trabaho. Na. Yan isang Pagkaswa ka pag ang siminita ng mga kasi. luganan pa nagdutong yung pagdakan nagdutong manang ano nga ay kuikuon. Mga di takot kanin pa. Yung nga mo. Kung sino na naburot na. kay- eh. Wala. Nakataga kasi hindi ako makaon. Sa camera dari guys, kabi pa na mong kinatawa ay. Kaya maramang gipa kasatayarong malingaw pud ba kay gibata lagi kala ay. Ug kamingaw sa diyang mga anak katos ladyo. Ang sama din yung siyent ng kampo. Kaya na? Ang katawa din yung ganyan. Ang katawa. Uy, lagbot agang sipa. Misamit ka? Yan kita yung kampo. Nabulit-bulit ang mata. Galak mo ito. Kaya mata bulit-bulit mo yan na. Askin di asam kan buka betul. Ako. Ya kah? Malikan sa skinderon. Belum, ngambek apa? Kamis ka sa tay? Ha? Kamis ka sa? Cek tahu. Sakto lang. Aslam na sila. Bumangga. Mukha lang dito. Hmm.